Minahal nga mga kaigsunan, karon ang ikapito nga sesyon sa Beatitudes. Ang panguna nga pasay sa Biblia nag-ingon, bulahan ang mga magbubuhat og kalinaw kay sila pagatawgon nga mga anak sa Dios. Ang pulo nga mga anak laglakip sa mga babaye ingon nga kinatibuk ang nagtumong sa mga anak sa Dios. Kamong tanan anak ba sa Dios? Ang pasahi karon nag-ingon nga ang tigpasiugda og kalinaw gitawag nga mga anak sa Dios. Kung ang kalinaw kay mabungkag, kung ang kalagot kasuko ug mga panaglalis kay moabot, nga makapugong kanimo sa pagkabot sa kalinaw, nagpasabot ba ka na nga ikaw anak sa Dios? Kung dili ka anak sa Dios, dili ka makasulod sa langit, nga usa ka sa Dios nga isyo. Apan ang Juan Kapitulo 1 versikulo 12 nag-ingon, apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Ang Galacia Kapitulo 3 versikulo 26 nagsulti kanato, pinaagi sa pagtuo kamong tanan mahimong mga anak sa Dios sa pagpakighuusan ninyo kang Kristo Jesus. Sama niini nga mga bersikulo, kung imong dawaton sa Kristo isip manuluwas ug makadawat sa balang espiritu, kamong tanan kay mga anak sa Dios. Ang phrase nga mga anak sa Dios sa pasahi karon adunay mas lawom nga espirituhanong kahulugan kaysa sa yano nga paghisgot sa naluwas nga mga anak sa Dios. Ako nag-ampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makahimo sa pagsabot sa espirituhanon nga kahulugan luyo sa karon nga pasahi sa Biblia ug makadawat sa kapito nga panalangin sa Beatitudes nga pagatawgon nga mga anak sa Dios. Minahal nga mga kaigsunan, si Jesus anak sa Dios na himong halad sa pagkigdait tali sa Dios ug sa katawhan, nga nagpasiguli sa tanang mga tawo ngadto sa Dios pinaagi sa pagkahimong halad sa pagpasiguli alang sa mga makakasala sukad pa kang Adan. Ang unang tawo si Adan nagbudi sa Dios ug nakasala. Si Adan ug ang tanan niya kaliwat na himong makakasala ug ang paril sa sala na nagbulag kanato gikan sa Dios. Sama sa Colosas Kapitulo 1 versikulo 21 kaniadto, layo kamo sa Dios ug kaaway niya tungod sa daotan ninyong mga hunahuna ug buhat. Ang walay sala nga si Jesus gilansang sa cross aron sa paglumpag sa bungbong sa sala tali sa katawhan nga nahimulag ug nagdala sa pagpasiguli. Ang Colosas Kapitulo 1 versikulo 20 nag-ingon, busa pinaagi sa anak ipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon sa tanan butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa cross. Sa Jesus ang halad sa pagsakripisyo may pasaylo sa atong mga sala ug nagdala og kalinaw tali kanato. Kinsa kanhi mga makakasala ug sa Dios. Pinaagi sa paganhi sa dagway sa tao ug pagtuman sa role sa tigpasigugda sa kalinaw, siya hingpit nga giila nga anak sa Dios. Sa susama kung kita mahimong mga tigpasiugdag kalinaw sa tanang butang, sama kang Jesus kita usab mailhang ingong mga anak sa Dios. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 20 nag-ingon, kay gitugutan sa Dios nga mahimong kawang ang kabuhatan, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini kun dili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini nagpabilin ang paglaom. Pinaagi sa pagdawat sa Ginoo ang panganay nga anak sa Dios nga nagdala og pagpasiguli ug mitubo aron may sama sa iyang dagway ang usa mahimong anak sa Dios. Bisan pa kung ang tanan nga mga magtotoo na luwas ug nahimong mga anak sa Dios, dili tanan adunay parehas nga posisyon. Sama nga ang usa ka pamilya nga adunay daghang mga anak nga lalaki wala maghupot sa parehas nga posisyon o role. Parehas nga prinsipyo ang magamit dinhi. Pananglitan, ang korona nga prinsipe sa hari or king crown prince adunay lahi nga posisyon sa ubang mga anak nga lalaki sa hari. Sa panahon sa dinastiyang Joseon, ang korona sa prinsipe nga umaabot nga hari nagpuyo sa palasyo, nagpahimulo sa dagahom ug halangdon apan ang ubang mga anak nga lalaki nagpuyo sa gawas sa palasyo isip mga sakop sa hari, sa dihang sila mitubo sa ka certain nga edad ug dagminyo. Sa susama, ang mga ginikanan kasagaran adunay usa ka paboritong anak. Kasagaran ang bata nga buutan masulundon og susama nga sa mga ginikanan natural nga mas gihigugma. Taliwala sa naluwas nga mga anak sa Dios, mao kadtong nahiuyon sa kasing-kasing sa amahan ug kadtong wala muuyon. Ang ubang mga tawo na isama sa Ginoo nagsalikoy sa sala diya sa kasing-kasing ug nagkinabuhi og masinugtanon sa pulong. Ang uban nag-ingon nga sila mituo apan wala magsalikoy sa sala bisan pa sa daghang oras nga milabay og naghimo sa Dios nga masamok pinaagi sa pagkadili masinugtanon. Ang gidaghanon sa gugma sa Dios nga nadawat nagdepende kung sa kung unsa kita kaamgid sa kasing-kasing ni Jesus. Gianto sa Dios ang daghang kasubo ug kasakit sa pag-ugmad sa katawan nga nagtinguha sa tinuod nga mga anak sa Dios nga susama kang Jesus.
Ang mga anak sa Dios sa Beatitudes nagtumong ni adtong kinsa sama kang Hesus, hingpit nga nahiuyon sa kasing-kasing sa Dios. Kadtong sama sa Ginoo nagsakripisyo sa ilang kaugalingon alang sa katawhan, ug mituman sa Dios hangtod sa kamatayon sa krus, mao ang tigpasiugda sa kalinaw nga matawag nga mga anak sa Dios. Kung kita mahimong mga tigpasiugdag kalinaw, kita makaambit sa espiritual nga awtoridad ug gahom nga natagamtam ni Hesus ingong anak sa Dios. Sama ni Hesus makadawat kita og mga tubag gikan sa Dios sumala sa atong mga pag-ampo. Sa mga sa Hesus mihimo og gamhanang mga buhat kita usab makagamit sa iyang gahom. Ang daotang mga espiritu mangurog sa atong atubangan nga magpasakop sa otoridad sa iyang mga pulong. Sa umaabot makasulod na kita sa bagong Jerusalem ug makatagamtam sa kadungganan ug himaya isip tinuod nga mga anak sa Dios. Minahal nga mga kaigsuonan, matawag pa kamo nga mga tigpasiugda sa kalinaw? Giguba ba nimo ang kalinaw o nagdala og kalinaw o panag-uyon kung mapundo ka sa uban? Kung kita mituo sa Dios ug makakaton sa kamatuoran, kita dili kaayo makabungkag sa kalinaw uban sa daotan nga katuyuan. Apan tungod kay dili man kita hingpit nga perpekto o adunay gihapoy kaugalingong pagkamatarong or self-righteous, nga mahimo natong wala tuyuan nga makahimo sa uban nga dili komportable. Atong pamalandungon ang atong kaugalingon. Nag-adjust ka ba sa uban kung magkauban o kinahanglan ba silang mag-adjust kanimo? Gipugos ba nimo ang imong gusto o mga benepisyo nga nagpalisod sa kinabuhi sa ubang mga tao? Gipahayag ba nimo ang nga husto ka o nagpadayon bisan pa nga naibal-an nimo nga ang uban nasakitan o nagsagubang? Gipugos ba nimo ang uban nga mosunod tungod kay mas tigulang ka o mas taas ang imong posisyon? Pinaagi sa buhat sa balang espiritu kita makasunod sa pagtimbang-timbang kung kita tinuod ba nga tigpasiugda og kalinaw. Ang Hebreo Kapitulo 12 versikulo 14 nag-ingon, tinguhaa ang pakigdait sa tanang tao ug ang pagkabalaan nga kung wala niini walay usa nga makakita sa Ginoo. Bisud ang imong kabubuton, aksyon ug mga pulong ingon ug gusto, importante nga ipadayon ang kalinaw ug pagkabalaan. Kung ikaw makapahinabog kasamok o panagsumpaki, kinahanglan imong hinumduman nga adunay usa ka butang sa sulod nimo nga dili makapahimot sa Dios. Atong susihon pag-ayo kung sa unsang paagi kita mahimong tigpasiugdag kalinaw. Una, aron mahimong tigpasiugda sa kalinaw kinahanglan makabot una nato ang kalinaw uban sa Dios ug sulod sa atong kagalingon. Ang pakigdait uban sa Dios nagpasabot nga dili tugutan ang sala nga maghimo sa usa ka paril tali kanatog sa Dios. Sa Jesus nga walay sala, miguba sa paril sa sala pinaagi sa paglansang sa cross. Apan kung kita magpadayon sa pagkinabuhi di sa sala ang paril magpabilin o kita dili makigdait sa Dios. Ang unang Juan Kapitulo 1 versikulo 7 nag-ingon, apan kung kita maglakaw diha sa kahayag, maingon nga siya ana sa kahayag kita adunay pakigabitay sa usa-usa. Ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak naghinlo kanato gikan sa tanang sala. Kini nagpasabot nga ang pagkinabuhi uyon sa pulong sa Dios ug ang dili pagbuhat sa sala mao ang unang kondisyon sa pagkamahimong tigpasiugda sa kalinaw. Ang kalinaw sa imong kaugalingon makabot pinaagi sa pagsalikway sa daotan gikan sa kasing-kasing ug sa kanunay nga nagtinguha sa mga tinguha sa espiritu. Ang sala mahimong mogawa sa laing mga kahimtang kung dili nimo kinitang tangon gikan sa kasing-kasing nga mao'y hinungdan sa pag-antos ug papugong sa kalinaw. Samtang naglisod sa imong kaugalingon, lisod ang pagpangita og kalinaw sa uban. Apan kung inyong tapuson ang gubat sa sala ug musunod sa kamatuoran ubos sa giya sa balang espiritu, ang kalinaw sulod sa inyong kaugalingon mahimong makabot nga makapahimo kanimo sa pagpakigdait sa uban. Ikaduha, aron mahimong tigpasigugda sa kalinaw kinahanglan ugmaron nato ang kasing-kasing sa pagkabuotan. Ang Mateo Kapitulo 12 versikulo 19 hangtod sa 20 nag-ingon kanato, dili siya makiglalis o musinggit o muhimong masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nakaawhop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya. Ang pagkabuotan nagpasabot nga dili makig-away, dili mapahitason sa kasing-kasing og sa kaugalingon. Sa mga usa ka basag nga tangbo ug usa ka nag-aso nga pabilo kay malumo nga giatiman. Ang usa ka tawo nga adunay usa ka buotan nga kasing-kasing naghigugma bisan sa mga daotan o huya nga pagtuo ug naglaom alang sa ilang kaayuhan. Kini nga mga tawo mahunahon ug malumo nga midawat sa mga kasing-kasing sa uban. Usahay, taliwala sa mga mamumuo adunay mga nagigugma sa Dios ug madasigon ni nag-alagad apan mobati og kasubo og kaulaw kung ang kalinaw kay mabungkag sa ilang palibot. Naibalaan nila ang kamatuoran og dili gusto nga mabungkag ang kalinaw. Apan napakyas usab nga makaamgo kung anong adunay panag-away.
Kung sila nagtrabaho sa usa ka butang, kini nga mga tawo nagunahuna nga kini mapuslanon alang sa gingharian sa Dios ug madasigon nga mopadayon apan kini di ay mahimong hinungdan sa kahasol o pagsupak sa uban. Bisan pa niini, sila nagtuo nga kini alang sa kayuhan sa gingharian sa Dios. Mao nga ang paglahutay sa kahasol kay gikinahanglan. Bisan kung adunay magkasumpaki nga mga paglantaw o dili komportable nga mga pagbati, imong pilion kung unsa labing maayo alang sa gingharian sa Dios ug ipadayon ang plano. Apan unsa ang gibati sa atong Ginoo bahin niini nga wala magputol sa basag nga tangbo o magpalong sa nagasong nga pabilo. Samtang ang Ginoo nagmudayig sa pagbuhat alang sa gingharian sa Dios, siya usa mag-uol uban sa mga kalag nga mapandol ug masakitan. Hunahuna nga dunay usa ka magulang nga anak nga lalaki nga nagigugma sa iyang amahan ug namalit og usa ka dako nga regalo apan mapintas nga nagbadlong sa iyang mga manghod tungod kay wala sila magbuhat sa ingon. Mas gusto sa amahan nga higugmaon sa kamangulangang anak ang mga manghod og tinguhaon ang kalinaw. Sa samang paagi ang Dios nagtinguha dili lamang nga kita makatuman sa dagkong mga butang alang sa iyang gingharian, apan nga kita makasabot og magpakita sa iyang kasing-kasing. Gawas kung kini sukuhahi sa kamatuoran, kinahanglan natong tagdon ang huyang nga pagtuo sa uban og tinguhaon ang kalinaw nga nahiuyon sa kasing-kasing sa amahan. Apan kinahanglan dili nato gamiton kanang mga pulunga ug mga prinsipyo alang sa atong kaugalingong kaayo. Uban sa mga responsibilidad ug pagnagiusa sa simbahan, dili nato ipahayag ang atong kaugalingon nga hunahuna ug kasayon pinaagi sa pag-ingon nga adunay kalinaw sa tanan. Apan kita magpaubos sa atong kaugalingon ug muuyon usab sa kabubuton sa uban. Ikatulo, aron mahimong tipasiugda og kalinaw, kinahanglan natong tinguhaon ang kaayuhan sa uban dili sa atong kaugalingon. Sa Genesis kapitulo 13, mitungha ang panaglalis-tali sa mga magbalantay sa kayupan ni Abraham ug ni Lot sa dihang nagpuyo pa sila sa nga magkauban. Daghan ang nakadawat og mga panalangin kauban ni Abraham ug ang ilang kahayupan mitubo sa hilabihan gayod. Tungod niini walay igong tubig alang sa mga mananap hinungdan sa panag-away. Sila kinahanglan nga magbulag ug nagdesisyon kung asa moadto ang matag usa. May reklamo ba si Abraham nga si Lot nga mas bata og ubos nga posisyon kinahanglan mo pahiuyon sa iya bisan pa sa sinugdanan? Kung wala pag isalikoy ni Abraham ang kaugalingong interes ug nagpakaron ingnon lamang, ang tinuod nga kalinaw dili unta makabot. Apan si Abraham tinuod nga nagtinguha nga piliun ni Lot ang mas maayong yuta ug pinaagi sa pagtinguha sa kalinaw, nakadawat siya og mas dakong panalangin gikan sa Dios. Uban sa samang kasing-kasing, ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 39 hangtod sa 41 nag-ingon kanato: bisan kinsa nga musagpa kanimo sa imong tuo nga aping, ipasa usab kaniya ang pikas. Bisan kinsa nga mupugos kanimo sa paglakaw og usa ka milya, uban ni siya sa duha. Sama sa giingon sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 44, ang pagigugma sa imong mga kaaway ug ang pagampo alang sa mga naglutos kanimo naghimo kanimo nga anak sa imong amahan sa langit. Bisan samtang gilansang sa cross ang atong Ginoong Hesus, nagampo alang sa kapasayloan ni adtong naglansang kaniya. Ang tinuod nga kalinaw moabot kung atong higugmaon ang atong kaaway gikan sa kasing-kasing og tinguhaon ang kaayuhan sa uban. Kini mao ang panahon nga kita mahimong kwalipikado sa pagsulod sa bagong Jerusalem, isip tinuod nga mga anak sa Dios. Ikaupat, aron mahimong usa ka tigpasiugda sa kalinaw, kinahanglan natong isalikoy ang atong kaugalingon ug mahimong usa ka himatyon nga lugas sa trigo alang sa kaayuhan sa uban. Ang pagtuo pagkamatarong sa kaugalingon ug pagunahuna sa matag tawo kay managlahi. Ang ilang kinaiyanhong kinaiyan nagpagpadako og mga batasan kay managlahi usab. Busang ilang gituohan nga husto unsay ilang gusto kay magkalahi. Kung ang mga tawo mo insist sa ilang kaugalingong mga opinyon nga moingon nga ang ilang dalan husto ug ang laing tawo kasayop, ang kalinaw dili makabot. Bisan kung husto ka ug bisan kung gibati nimo nga dili komportable tungod sa laing tawo, kinahanglan nga andam ka nga magsakripisyo alang sa pagabot sa kalinaw. Pananglitan, ingnon ta nga ang person A ganahan nga sa kalimpyo samtang ang person B nga nagambit sa parehas nga kwarto kay ganahan og gubot. Sakto unta nga usbon ni person B ang ilang mga batasan. Apan, si person A nga bibati nga dili komportable na ningkamot sa pag-usab kang person B. Sa diha nga si person B nagpadayon sa pagkagubot, si person A mahimong mapakyas, emosyonal nga masakitan ug mahimong mapahayag og kasuko sa usa ka paagi. Kung mahitabo kini, mahimo ni Satanas og ang mga kahigayunan alang sa mga panaglalis, ug bisan kung si person B makaamgo sa ilang sayop, sila masuko nga mahimong musangpot sa panag-away. Samtang ang kalimpyo makapahimot sa Dios, kung ang emosyon nasakitan ug ang tao kay mag-away tungod sa isyu, kini wala mahiuyon sa kabubuton sa Dios.
Mas haom ang paglimpyo sa kagubot, pag-agwanta sa bisan unsang dili komportable nga mga pagbati o paghulat sa laing tawo nga magbag-o aron sa nga magmalinawon. Adunay usab kalainan tali sa pagtabon sa mga sayop alang sa kalinaw ug ang pagbaliwala niini tungod sa kasayon. Ang pagpangita og kalinaw wala magpasabot nga tugutan ang usa ka tawo nga magpadayon sa dalan sa kamatayon pinaagi sa sala og pagkompromiso sa kabakakan. Kita kinahanglan nga adunay kalinaw sa tanan apan kini kinahanglan nga naa sa kamatuoran. Nagpasabot kini nga kinahanglan una natong makabot ang kalinaw uban sa Dios. Una ang kalinaw sa uban. Kung kita mangita og kalinaw sa uban pinaagi sa pagbuhat sa bakak, atong mabungkag ang atong kaugalingong kalinaw uban sa Dios. Kini wala magdala ngadto sa espirituhanon nga mga panalangin, apan ngadto sa pagkompromiso sa kalibutan og pagkahulog ngadto sa sala. Pananglitan. Makayukbo ka ba atubangan sa mga idolo aron adunay kalinaw sa dili magtutuong mga membro sa pamilya? Kumusta kung ang dili magtutuong mga kauban sa trabaho magbuhat og usa ka panagtapok sa Domingo o hangyoon ka sa pag-inom og usa ka limnon aron dili mabalda ang atmosphere sa panagtapok? Niining mga higayon na kinahanglang ligon nimong isalikway ang tentasyon ug pilion ang makapahimuot sa Dios. Samtang kinahanglan ka nga magmalamon kutob sa mahimo sa imong pamaagi, ang pagpadayon sa pakigdait sa uban pinaagi sa kabakakan dili kabubuton sa Dios ug walay kalabutan sa beatitudes. Minahal nga mga kaigsunan, ang Genesis kapitulo 17 bersikulo 1 nag-ingon sa 99 na nga mga paniuigo ni Abraham, nagpakita kaniya ang Ginoo miingon, ako ang Dios nga labing gamahanan. Pag masinugtanon kanako og ayaw pagpakasala sa tibuok mong kinabuhi. Ang atong Dios nagtinguha sa iyang anak nga hingpit nga mabalaan og magkinabuhi sa hingpit nga susama sa kinaiya ni Jesus. Aron maangkon kini nga mga anak, gibutang sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayog daotan ug giugmad kita hangtod karon. Sa diha ang Dios nakabaton og usa ka hingpit nga anak, siya nagigugma kanila pag-ayog naglakaw uban kanila dinhi sa yuta. Sa diha nga sila makaabot sa gingharian sa langit, ang Dios magapuyo kanila duol sa iyang trono sa bagong Jerusalem. Aron sa walay katapusan makaambit sa iyang gugma. Karon, atong gitanaw ang pagkahimong tigpasiugda sa kalinaw. Kung ikaw mahimong usa ka tigpasiugda sa kalinaw, ikaw mailhan isip usa ka anak nga sama sa Dios ug kinsa hingpit nga naglakaw sumala sa iyang kabubuton. Sa miaging panahon sa mga hari, ang usa ka prinsipe nga makapanunod sa trono nakatagamtam og dakong himaya. Unsa pa kaha kalabaw nga mahimayaon ug bulahan nga ilhon ingong tinuod nga anak nga makapahimuot sa kasing-kasing sa labing gamhanang magbubuhat nga Dios. Kung ang mahigugmaong amahan mutan-aw kanimo, siya dili malipay ug mutubag dayon sa imong mga tinguha sa kasing-kasing. Bisan kung wala ka magtinguha sa pagbayaw sa imong kaugalingon, ang Dios mismo mobayaw kanimo atubangan sa uban ug mopamatuod nga ikaw iyang gimahal nga anak, nga maghimo sa langitnong mga panon sa pagpasidungog ug pag-alagad. Hinaot nga mahisama ka sa kasing-kasing sa Ginoo nga nagigugma bisan sa iyang mga kaaway ug mahimong mga tigpasiugda sa kalinaw sa tanang mga tawo. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo mailhan nga mga tinuod nga mga anak sa Dios, makatagamtam sa imaya ug gahom ug magpuyo duol sa trono sa Dios sa bagong Jerusalem. Amen.